Hinunggo gikan sa basahon sa Genesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga walong bato sa Sodoma o sa Gomora o ang ilang sala dako kaayo. Busa mulungsong ako, aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo o mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana. Laglagon mo ba gayud ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Panangit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili magayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiamon sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag akong kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasayloan ang mga has ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalin aduna lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kapatan ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalin kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon ka suko, Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit, kadloan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako kadloan ka tawo. Miingon si Abraham, pasayloa intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit, makakaplag ka lamang kauhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kauhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon ka suko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay napulo nga imong makaplagan. Unsa may mahitabo? Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kun adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako gagitubang. Ginoo, sa
sa akong pagsabi, ipatalingugan mo ako. Imo ako gilikod sunod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinaot. Imo ako nga gituman. Ang Ginoo nga taas, apan bisan pa niya na nagtanaw siya sa mapaog salong. Ug ang napahintas mo niya iilhan, gikan sa layo. Bisan pagalagaw ako sa taliwala sa kagunutan, imo ako nga bantayan. Bakit sa kabungod sa akong pagkakaawan, imong ibagyaw ang imong kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinaot. Imo ako nga gituman. Ang imong tuong kamo, nagaluwas ka nako. Ang Ginoo magiging sa iyang imong kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagalutad sa kahaturan. Ayaw pagbiyaya buhat sa iyong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinaot. Imo ako nga gituman. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsoon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lagi ang mga kasabutan, bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, dito sa krus. Ang pulong sa Ginoo.
kanina. Kinutlong gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa niya na higayon, nagampo sa Jesus dito sa usa ka dapit. Sa paghuman niya kampo, mingon ang usa sa iyang mga tinunan, Ginoo, tuloy kami sa pagampo. Mingon, gagitudluan ni Juan ang iyang mga tinunan. Sa Jesus, mingon kanila, tingnan ninyo ini pagampo. Kamahan, simbahon ta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihata kanamo sa matagadlaw ang kalanon nga mong gikinahanglan. Ipasaylo kami sa mga sala, kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Kung gayaw kami ibutang sa lisod ng pagsulay. Humingon si Jesus sa iyang mga tinunan, pananglit sa kaninyong wanto sa balay sa usa ka higala, sa tungang gabi, humingon kaniya bay, pabaylohan kung tulo kabuokpan, kaya may abot sa amo ang usa ko ka higala, nga nagpanaw, kung wala gaya na ko'y kadalit kaniya. Kung pananglit, tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na ako sa muka, gitangkahan na ang pultahan. Kung akong kabataan, kung ako nang higdan na, o dili na ako makabangon sa paghatag kanimo isa-usa. Kung sa may mukaton, sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon, o muhatag kanimo pa. Papanubangon na lang siya. Kumuhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man mahulaw sa pagpunay o pangayo. Busa sa tiyan ko kamo pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplan. Pagtuktok kamo o gablihan ang putahan alang kaniniya. Kaya tanan nga mangayo matagan, kung siya nga mangita makakaplan, kung ang pultahan ablihan na kaniya nga magtutok. May usama kaninyo mga mahal nga muhatag sa inyong anak kung bitin kung siya mangayo isda. Kung muhatag ba kamo kaniya tanga kung mangayo siya itlog. Bisan pa sa inyong pagkalautan, may balo kamo hatag kung maayo mabutan ngadto sa inyong mga anak na ang mahal nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Baik buta kaninyong tanan, kaya napulog ito nga Domingo sulod sa tuig. Pangayo kamo hatagan pangita makakaplan pagtuktok ablihan ang pultahan alang kaninyo. Ang ato pagbasa namin ng first to gospel ato karon, naghisgot mo ituon sa pagkampo. Pagkampo mo kita, na magaling kita karon nagkatapok. Pero pagkampo sa Diyos, pagsimba sa Diyos, uban sa Panginoon, nga doon natin mga espesyal nga mga intensyon, punta ato madawat. Kung sa mga importante nga aspekto sa pagampo, petisyon, pagpangayo, o grasya, gikan sa Diyos. Ngayon sa katao,
Makay niyang pagkahinanok. Kung nagdamgo siya, kung iyang damgo nga nagsakay siya mindot nga sakyanan, kunya na disgrasya, namatay siya. Siyang damgo, mao nga pagkaugma siyang pagmata, ditso gud siya adtos bangko o iyang gi-withdraw ang tanan niya gideposito. Nga naman, kaya slogan sa bangko nagingon, we make your dreams come true. Hadlong din siya matinood iyang damgo. Wala niya sa itong pagampo, kay buot, doon na tayo kabuton. Matinood unta ang atong pagampo. Labi na yun, ang mga grasya ng atong ipangayo, gikan sa Diyos. Diya sa itong Ebanghelyo, ang mga tinunan sa itong Ginoong Kristo, human nag-obserbar sa iyang pahangi sa pagampo na utana, matutudlo, tudlo ini sa pagampo. Ingon nga gituluan ni Juan ang iyang mga tinunan sa pagampo. Obligasyon sa usa ka rabay, sa usa ka magtutudlo, nga iya yung pasabton ng tudluan ang iyang mga sumusunod sa style niya sa iyang pagampo. Kailan lain ba yatang style sa pagampo? Doon na yung mga magampo nga maghilo, maglingkod lang, magluhod. Magampo na. Doon na sa yuban nga magampo naman kung doon na giya nga basahon. Doon na sa yuban magampo praising, sayaw-sayaw, kanta-kanta. Nga umang di inayaw, di inganta. Di magampo. Kung naglain-lain yun ang pamahagi sa pagampo. Mao nga gitudluhan sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinunan, simple nga pagampo ang amahan namo. Amahan namo nga miilata nga siya Dios sa atong kinabuhi. Miilata nga siya mo'y tinubdan sa tang grasya nga atong gikinahanglan matag adlaw. Miilata nga usa siya ka Dios nga mapasayloon. Gawa gyud kaniya pasagdi sa kanunay uban siya kanato. Sa kanunay namati siya sa atong mga pagampo. Ug ang pagampo importante yung bahin sa atong kinabuhi. Uban nato, enigmata, makapanguros, makapasalamat. Ginoo, salamat sa grasya sa kinabuhi. Inilayo na ito pangamon, ulito pipila ka puno, uban manguros lang. Pasalamat sa grasya. Nga bisan to, simple na mong pagkamapan, grasya, gihapon. Ang amahan namo. Gadiya sa itong pagampo, kita midawat nga duna gyud tay kinutuban. Dili tanan mahimo nato. Na kinahanglan gyud ta ug grasya ug panaba gikan sa Dios. Ang pag-angkon sa ato mahimo ug dili mahimo. Ug tuod man diha sa pagampo, dunay kaabli sa atong kaugalingon pagtugot unsay pamaagi sa Dios. Kung dili yung kayo kuuyon kanang gitawag nila mga chain letters, o kaya diha sa text, isend ni sa napulo nimo ka mga higala ug sulod sa tulog ka adlaw madawat nimo unsay imong pangayoon gikas Ginoo. Pag-reproduce aning maong papel ihatag sa 20 nimo ka mga kaila ug human sa tulog ka adlaw madawat imong ipangayo sa Dios. Ngano man open pa bata sa pamahagi sa Dios ug atong i-control ba hinuon ang Ginoo. Ginoo, isend nako diha sa kumamigo, mag-reproduce ko aning papel ha, apan siguro abaya nga ako madawat ang akong pangayoon within 3 days o within 10 days. Kita na inungoy magbuhos Ginoo, bili. Ang Ginoo doon na iya pamahagi.
panakasiguro yun ta. Nga itong pagampo, iyang yung gipaminaw. Iyang yung nadungo. Apan ang tuban, sumala sa iyang mga pamahagi, sumala sa iyang panahon. Usa ka amahan himapiyon ug samtang nakikda gitawag ang tanang mga miyembro sa pamilya kay lagi gitagalan as doktor ug duha ka bulan ang iyang kinabuhi. Tuod nagatapok, nagampo kanunay apan wa gyud kaabot og duha ka bulan ang iyang pag-antos. Mga tulura ka semana namatay. Usas mga anak nagmagulbol, nagampo ba yung tata? Panwa kadungga sa Ginoo. Kapag nasawas namatay, nga dunay apli nga panguna-una. Ngayon, huwag tingali tatubaga sa itong paggampo, sumala sa itong pamagi. Kapag sayo ko, nga gitubagay sa Diyos sa itong paggampo, kadi siya mutugot nga madugangan pag mga adlaw nga magantos ang inyong amahan. Sa ilahi magutan paglantaw, lahi ang pamahagi sa Diyos. Mao Maria sa paggampo, pagkahinong panahon, pag pag-istorya kaniya, kung bahala na siya, kung sa iyong tubag. Not yet, o later on na bagayan, o yes bagayan. Kapag nakasiguro kita, nga naminaw kayo siya kanato. Umutuban, sumala siya mga pamagi, sumala siyang panahon. Diha sa first reading, gunubo na sa Diyos ang Gomora, Sodoma. Kapag si Abraham nag-iistorya sa Ginoo, laglago na ko, kung doon ko 50 ka mga mataro nga napuyo sa maong syudad, di na ko gunubon kay miyo sa Abraham, maangin ni mga matarong miyo ang Ginoo. Kung doon ay 50, di na ko gunubon. Pero miyo sa Abraham, murag di man ikapon 50 mga tarong aning sudara. Kung 45 lang, miyo, di na ko gunubon. Kung 40 lang, miyo Ginoo, di ka po na ko gunubon. Hangtod na abot Diyos, kung napulo, kung doon ay napulo ka mga matarong din sa maong sudad, di mo gunubon, dili. Di gunubon sa Ginoo, kung doon na napulo ka mga tarong. Kung hindi pa kayo sa madawi ron, gatusan ng mga matarong na nimba ron, di ikaw ta magunob. Apanon sa itong mga hinumduman, nagunog yun ang maong sudad. Huwag nyo di ay matarong. Nadaghan. Apan sa bahay ni Abraham, pag-ampo ito yung imo, pag-angyo sa Diyos. Nangangyo siya. Bisan lang kamay, gunubon, di na ko gunubon. Bisan diha si Evangelyo na ito karon, doon na kay higala mo, abutong ang gabi, manugtog ka si mo higala. Dagir akong tulukapangan, kaya may abot ang higala, gigas na yung biyahe, huwag may kadalit. Ay na ko sa muka, kaya nakatulog na, may gitranggahan ang puntahan. Kapag yung higala mo bangon, dili tungkol kay higala kaniya, ug muhatag sa tanimong pangayoon. Tungkol kay nagsigi ka magpanugtok, nagsamok-samok ka man. Mo ni ang the other side sa pagampo, ang atong bahin. Nga makanunayon yun ay, pirmi yun ay ta mo ampo sa Ginoo. Di yun ay na ma-discourage. Kaya Diyos, naminaw ka nato sa kanunay. Makanunayon nga pagampo. Kung salamat sa Diyos, nga kamo makanunahin Diyos sa inyong pag-ampo matag Domingo. Kung sayod ko, nga doon sa mga personal o mga private prayers ng inyong pag-aimuan sa tagsa-tagsa ninyong kapulianan. Padayon sa pag-ampo o bahala na Diyos, mutubag nato, sumala sa iyang pamahagi, sumala sa iyang panahon. Kapag sa atong bahin, magmakanunahin yuta diha sa pag-ampo. Doon ay poster nga nagingon, 7 days without prayer makes 1 week. Week, W-E-A-K. Kung pitong adlaw di ta magampo,
mahuyan ta, maluya ta. 7 days of the prayer makes 1 week. Una, nga salamat sa Dios, nga bisa pa magdulay ng ngayon, nga mabugnaw ta diha sa itong pagtuo. Madiscourage nga lita, apan padayon na yung ihapon ta diha sa itong pagpanikhamon pagkahinong panahon diha sa pagampo, diha sa pagpakiguban kaniya sa kanunay. Malihog, manindog. Dagito ako sa Diyos, nga mahal, magkaya mo sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, ukay sa prisya ng kabukdong ginoonan ko, nga hinahan sa lalang sa Espiritu Santo, giyanan ni Maria Virgen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, ilagsa sa krus sa matay bilubo, mikunsat sa mga binatay, sa tulukan na naman bisa niya sa langit na galingkod sa doon sa Diyos, nga mahal, magkaya mo sa tanan, gikan dito balik siya ang paghukom sa mabuhi sa mga binatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa mga banal sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligon sa nagingapin nga gugma sa Dios atong alam ka nato, ipadangan nato karon nato samahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan moyon kita. Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita o mapanalanginan sa kaalam o sa paggiya sa Diyos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis o sa gubat, maluwas o malikawas, pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw o sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa halaw, masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao sukad sa pagsampon hangtod sa natural na kamatayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagmasakiton o nanag-antos o sila nga walay pinoy-anan, makaila o makasinati sa may gugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo ang tag-isipon nga tako sa papuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato, makadaat na sa langit ng puloy-anan nga giandam alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos, sa mga mahal, sa mga pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayan ng pagkabanaw ni Kristo, itugod nga magpuyo siya din kanamo kami diha kaniya. Kaya siya Ginoo hangtod sa katuran.